Okay. Loy, may gabi eh. Naka-mute ka, Loy, naka-mute ka. Yun. Ngayong gabi, sir. May gabi sad, may gabi eh. Sana po akong imaalagad ni mo, Loy. Sa imong topic ba karon, sir? Na Hmm. nakutungutana. Go ahead. Ang December 25 ba, sir, nga giingon sa Catholic nga Christmas, the day Jesus was born. Unsa man ta kasura na, sir? 100% bagyod na nga sure or bana-bana lang or unsa man gyud na, sir? Actually, sa simbahan Katolika tungod kay naa siya living tradition. Kunya kanang living tradition manggod mao magud na ang nagahatag og pahimug at og pag-interpretar sa nakasulat sa balaang kasulatan. Manang simbahan Katolika sure gyud siya nga Disyembre 25 gyud ang pagkatawo ni Kristo. Ngano man kay bisan gani ang tawag ining dokumento katong Proto-Evangelium of James naghatag og tawag ining pahimugat nga ang pagkatawo ni San Juan Bautista June 24, 25. Nya magulang sa unom kabulan sa San Juan kang Kristo. So mo nang sakto gyud ang celebration ng Katolika nga December 25 mo ang pagkatawo ni Kristo. Kanya bisan pa ang mga unang mga Kristiyano kani up to 1st, 2nd ug 3rd century na sila celebration ana December 25 pagkatawo ni Kristo. O sir, kay ang akong nadungog nga explanation nimo ganina 9 months after unsa to, sir, March 25 ba to? Ngay mong gingon. Ka 9th month from March 25. March 25, ika 9th month is December 25 exactly. Pero Yes. pero ang ako na lang ko nabasa, sir, nga kanang 9 months sa pag science man gyud na siya, nag-exist na ng science even before Jesus. So ang sulti sa science, ang pagbuntis sa usa ka babay dili gid siya exactly 9 months. Ang sulti is magdepende na siya na early na ay Yes. after 9 months, pero nganong Yes. na tradisyon man nga 9 months because ang nahitabo is mura lang siya ganang average ba sa kasagarang mga babae, pero dili jud mismo ang doktor mo kwenta nag 9 months pero ikaw nga manganak sagad before, like a week before, 2 weeks before, a week after. So ing ana kung kana lang atong basihan nga exactly 9 months siya gikan sa March 25. So how sure we are nga December 25 gid siya? Okay. So ang ako ang tubag ana Loy simple. Sa to ang mga ordinaryong gitawag og tawo kana gyud mahitabo. Dili gyud mamahimong exact. Ngano man kay ang gipanganak sa ordinaryong gitawag og babay, ordinaryo mo pong tao. So dili siya gitawag og perpekto. Nya remember ang gibuntis sa mahal nga Birheng Maria, Diyos ug tao. Gipili niya ang mahal na Birheng Maria perfectly. So bisan gani sa gitawag og announcement perfect kay ingon si San Gabriel ikaunom na kabulan karon. Wa sa niingon nga ikaunom na kabulan gahapon ugma sunod adlaw sunod semana. Ang ingon niya ikaunom na kabulan karon March 25. From September 25 March 25 exact gid siya. So buot ipasabot ang pagkatao ni Kristo kay perfect God and perfect man siya. So kinahanglan i-implement niya ang iyang perfection subay sa nakita og sa panahon sa gitawag og sa tao. Mo na based sa tradition o gitudlo mismo sa inahan sa Dios. Inahan ang mahal na Birhen Maria based sa tradition December 25 na tao si Kristo. Ang usapod sa I think, sir, nga ang mga tao nagduda sa December 25 is kaning pong usapod ka reason nga akong gi-research nga ang Christmas celebration nga December 25 will dates back to panahon ni Constantine, which is 336 AD. Mo na siya ang earliest data nga atong makuha kanus gi-celebrate ang Christmas. So if 336 AD gi-celebrate na siya, meaning it is an appointed date by Constantine.
So wala ko'y nakita nga kanabang early documents other than 336 AD wherein ang mga Christian nag-celebrate sa Christmas Day on December 25. So gusto ko malinawan, panahon ni Constantine is ang akong naibawan, si Constantine is nag-start po siya as pagano, then naay mga dates nga December 25, mga birth po sa ilang sun god nga gitunong ra pod nila sa birth of Jesus Christ. So unsa man nato, sir? Okay, simple lang po na ako ang tawag ini nga tubag ana loy. Kung nagpagawas o nag-appoint sa panahon nag-appoint og birthday ni Cristo December 25 sa panahon ni tawag ini Constantino, asa ang dekreto ni Constantino nga iyahang tawag ining gi-assign ang December 25 para sa pagka ng celebration sa Pasko sa pagkatao sa Ginoong Jesucristo. Wala may dokumento nga ma-present ang mga laing mga di katoliko ana. Number two nga tawag ini nga punto in terms of celebration publicly is wala gyud. Nagsugod gyud sa after 354 pa. Dili sa panahon ni Constantino, 354 after Julian the Apostate. Yung word na celebration. Nga naman tungod kay before 3rd century ang Kristiyano kaniadto di sila maka-celebrate tungod kay kuan man sila, tawag ining persecuted man sila, pamatyon man sila. So ang ilang ginahimo is commemoration. So but pasabot it is a small celebration or little celebration lang sa ilahang tawag ining own community kay nagtago-tago man sila. Karon, ikatulo, tuingon nimo nga sa panahon lang ni tawag ini Constantino wrong. Nga naman tungod kay naa ni dokumento kato akong gisulti kanina katong komentary ni Pope Saint Hippolytus 170 to 210 AD kung hindi ko na sayo ha patanaw na ko para siguruhon nato ha. Okay, di ara 200 itong 210 AD. Oh, mo ni siya. 210 AD. Nana si gusulti nga ang pagkatao ni Kristo December 25 before Constantine pa na ha. 170 pa na. Before Pope Saint Hippolytus, kanang actually katulo man ni. Kanang naa sa to nga tawag anang picture. Bishop Theophilus. Ingon gyapon niya December 25 pagkatao ni Kristo. Before Bishop Theophilus, ang kawalong obispo sa Roma, si Pope Saint Telesphorus, ningon siya December 25 pagkatao ni Ginoong Jesucristo. So, buti pasabot makita og mahibaw-an nato nga before Constantine naa na celebration ang gitawag og mga Kristiyano December 25 pagkatao sa ato ang Ginoong Jesucristo. Ikaapat, kanang giingon niya nga tawag anang Sol Invictus, kanang sun god nila, it was only invented adtong 274 sa panahon ni Aurelian. Wala pa si Constantino. Nganong tawag ining declare man na ni Aurelian nga kanang Sol Invictus, kanang birthday nila, kanang sun god nila to counter the Christian community. Kay balo si Aurelian nga nag-celebrate ang Christian community December 25 pagkataong Kristo. Well, nag-counter niya kay even ang iyang mga legates niya, iyang tawag na mga officials ang gobyerno, halos tanan Kristiyano na. So mao na nga to counter that celebration para makabig nagbalik ang iyang tawag na mga official, mao nang iyang gi-declare kanang December 25 kay Sol Invictus nga birthday sa ilang sun god. So manang mali na mga panahon pag Constantino, mali na. Before Constantino na ana celebration, na ana commemoration ang mga Kristiyano. Si kinsa to nga Pope, sir? Pope Saint Telesphorus o si Bishop Pope Saint Hippolytus. Ang sa kana ba nga pizza, sir, which is December 25, I think sa Roman Catholic Church. Ay, nawala lagi. Wala, naputol sa kaloy. Sige, go ahead. Naabay one world view ang Catholic ba ana, sir, sa December 25 kaysa ang Eastern Church nag-celebrate sila January 6, January 7, ang Western December 25 mabitaw nang natay 12 days of Christmas because of kana nga pizza kanang gipatung-an sa 25 kutob sa January 6, 7. So asa man gyud ang tuo
asa man gyud ang sakto? Ang Eastern Church nag-celebrate January 6, 7, ang Western which is morning kita sa December 25. Actually, sakto na sa tanan kay kanang tawag inang January 6 mo ng Feast of Epiphany. Sakto na sa tanan. Ang tawag ining kanang sa Eastern Church wala sa nag-celebrate og birthday ni Kristo January 6. Ang tawag anang celebration is Feast of Epiphany. Katong pagpakita sa Dios ng bata. Tawag anang sa tawag ining mga tao. So, before 4th century manggod, ang nahitaboan na is dili uniform ang ilang celebration. So, ang Western Church, syempre, traditional magud na, but pasabot, gitudlo na si Birhindaan ba? So, ang tawag anang Eastern Church, dili man para karon nga tawag ini nga to ang communication is dali ra kaayo. Ikaw nakaslayo, ako nako diri sa Davao. Dali ra kayo. Sila sa una, magliso sila sa communication. So, buti pasabot, maabot ang ilang communication sa maabot pagtawag anang bulan. So, naa sila gitawag og ganang celebration para sigurado man ang ilang gi-celebrate Feast of Epiphany. Wa sila tawag anang celebration sa pagkatao ni Kristo. Kato lang pagpakita sa Ginoong Kristo. Pero by tradition, ang Western Church kung asa ang Bishop of Rome nga maoy nangulo sa tibuok iglesia, wala December 25 pagkataon ni Kristo, man tibuok kalibutan ba to karon December 25 makita nimo Christmas Day. Next question. Last question na lang Loy kay kutob lang ko Loy ha, kutob lang ko alas 7. Sige, ako last question sir. Usap pod sa rason nga nung ako pod mismo may doubt sa December 25 ang pinaka-earliest nga sinulat which is the Bible. Ang sa panahon sa pagpanganak kung nakaswito ka ato sir katong sa panganak na ni Maria, ang anghel nagpakita sa mga shepherd. So kung winter gipanganak si Jesus Christ sa Israel, walay kung nakasayod ta dili man magtugway og mga mananap ang mga shepherd during winter. So unsa man nato sir? Simple lang po gaya akong tubag anak Loy. Basi nagtuot ta nga ang Israel mura og tawag anang Europa pag mag-Christmas, mag-ice. Dili. Ngano man kay ang Europe, ang tawag ini nga Bethlehem, ang ilahang tawag ini nga degrees didto niabot na siya mga 31 point dali lang ha. Basahon sa nako ha. Na diri. Dali lang 31 point sa bato. Dali lang ha. Actually na ako'y tawag ining basis naatay tawag ining basihan may tungod ana 31.7 latitude ang tawag ining Bethlehem. Even karon bisan pagkaron naaman ten mga kaigsuon ang mga kaigsuon ng Pilipino nga naa sa Bethlehem karon nga panahon. Grabe picture nila walay ice didto. And at the same time ang peak nga winter sa tawag ining Bethlehem, ang peak nila February, dili siya tawag ining December. Mao pala pagsugod sa winter. So kay ang winter season man nila last week of December hangtod na sa gitawag og hangtod na sa gitawag og first week of March. Mo nang ilahang tawag ining winter season. Pahupa na sa first sa tawag ining last week of March. So karon, kung tan-aw nimo ang latitude 31.7, so buti pasabot, pwede pa makagawas-gawas. So mo nanugway sila ngano man kay dili man ingon ana kabugnaw gyud nga makit-an nato nga nag-ice dili. Dili gyud. Ikaduha nga tawag ining punto. Nagtugway og tawag ining mga karniro ana nga panahon kay makaya sa mga karniro kana nga panahon kay entrada pa lang sa gitawag og winter season. Dili pa lang tong peak mabato sa tua ang atong tingbugnaw diri dili December, ang atong tingbugnaw diri February. Ting ulan na to, di ba? January, February. Ngano man kay mao man ang tinghili sa tawag ining snow sa ubang mga nasod kani nga panahon labi na sa gitawag og Europa. So, mo na kung tan-aw nimo na ay nagtugway ngano man ikan nga panahon mao pa man pagsugod sa ilang winter dili man na mo'y peak sa ilang winter. Wala sayop nang maingon ng ubang mga di Katoliko nga di man lang kay nag-ice na usa nag-ice pagtuon nimo anang Bethlehem. Europa? Amerika? Dili. Sige. Okay sir, Okay, Loy? salamat. Sige. Pasensya na kayo kay 7 man gud na ako'y tawag ini nga talk. Sige, salamat kayo Loy ha. Salamat kayo Loy. Salamat.